Gipakita sa grupo ang kaayo sa Ginoo ngadto sa isig ka tawo nga mas nanginahanglan og panabang pinaagi sa libreng opera sa katarak o Tyridium uban sa pakigalayon sa simbahan, mga volunteer doctors ug ubang mga medical practitioners. Gipasiugdahan sa grupong Goodness to God ang paghatag og kahigayunan sa mga kabus nga mamaayo sa ilang mga mata nga adunay problema. Ipahigayon ang operasyon sa Santo Tomas de Villanueva Parish sa Pardo sa ginaingon nga ang mata maoy bintana sa kalag maong gihatagan kini nila og importansya aron mas mapaduol ngadto sa Ginoo ang katawhan nga nagkinahanglan. Unang gipahigayon ang paghiling sa mga mata aron masayran kun haom ba kining operahan. Para na mo gud sila nag-adapt niya ng goodness of God kay para sa mong grupo na ay kaayuhan ang Ginoo para kanatong tanan. Ang kaayuhan gyud nga maka-service mi, maka-serbisyo mi